mga kabus ug mga trabahante sa Sugbo. Mao ang hatagag pagtagad sa Agimat Party List kung sila modaog sa umaabot nga piniliay karong Mayo 9. Mao kini ang pasalig sa Agimat Party List Central Visayas atol sa pagpahigayon sa ilang convention sa Dakbayan sa Mandaue karong adlaw Abril 27. Gitambungan kini sa mga nagkalain-laing mga lokal nga opisyal ug sektor sa syudad ug probinsya sa Sugbo nga gipanguluhan sa Congresswoman sa 6th Distrito nga si Lollipop Uwano Dizon ug sa iyang kapikas nga si Jojo Dizon nga second nominee sa Agimat Party List. Gipahimug-atan ni Congresswoman Dizon ang paghatag ni Senator Bong Revilla og 6 million pesos sa Dakbayan sa Mandaue karong panahon sa pandemya. Dugang pa niya, tanang habal-habal og tricycle driver sa Mandaue nakatilaw ni ining cash assistance ni Revilla. Atong awhagon ang atong mga kaigsuonan, nga atong tabangan, nga makalingkod ang Agimat Party List. Kay kami sa 6th Distrito, nahatagan og ayuda og 6 million pesos ni Senator Bong Revilla sa panahon sa pandemya. Muna nakaapod-apod ta. Ug tanan nga tricycle ug habal-habal drivers nakatilaw og cash assistance gikan ni Senator Bong Revilla. Apil usab sa mga nitambong si Cording Ostero, ang presidente sa Federation of Homeowners Association of Lapu-Lapu, nga adunay kapin 335,000 nga mga miyembro. Kami mga homeowners associations, naka-decide nga mo suporta mi sa Agimat Party List. Kay una, ang ilang legislative agenda, haom kayo sa mga pobre mga homeowners. Maura gyud bugtong party list nga maminaw ug makahatag sa mga gipangandoy sa mga homeowners association nga diin among mapaangat ang mga panginabuhi labi na mga pobre ilabi na gyud sa mga gipangandoy kana security of land tenure. Ang nagapatandog nako. Usapud sa mga nisuporta sa Agimat Party List si June Caminero, ang APC president sa lungsod sa Argao. Ang nakakumbinsi na mo nga mukuyog o musuporta sa Agimat Party List kini tungod sa among nakita sa pagkasinsiro sa Agimat Party List pinaagi sa iyang founder nga Senador Bong Revilla tungod kay human sa katalagman nga among naaguman sa lungsod sa Argao mga 2 ka semana human sa bagyo si Senador Bong Revilla ni pakita o ni adto sa muang barangay o lungsod aron pagpakita og suporta o simpatiya sa amo ang katalagman nga niaguman. Ang atong Agimat. Gihangop usab sa kadaghanan ang pagbisita ni Senator Bong Revilla nga campaign manager sa maong party list kundiin ang iyang anak nga si Brian Revilla ang first nominee. Wala makatuo si Revilla sa kadaghan sa gasuporta sa Agimat Party List dinhi sa Cebu. Alam nyo, sa totoo lang, kinilabutan ako pagpasok ko. Sinurpresa ako nila Lollipop at ni Kong Jojo Dizon. Hindi ko po akalain na ganito kayo karami sa loob. Kaya, I was surprised. Hindi ko inaakala na ganito pala kalaki na ang movement ng Agimat Party List dito sa Cebu Province. I would like to thank everyone for all of your support. Gilingaw usab sa senador ang ilang mga supporters, pinaagi sa pagsayaw og budots kung asa na ilhan si Revilla sa pagsayaw ni adtong 2019 elections. Nagpapasalamat ako sa napakainit na pagtanggap sa akin ng mga Cebuano, sa Mandaue, at even sa city, at iikot pa kami hanggang bukas ng gabi. No? Kaya, again, ang aking taus-pusong pasasalamat. Hindi po ako ang kandidato, ang aking pong anak, ang first nominee, and then Jojo Dizon, taga Mandaue, at siya ang magre-represent para sa mga Cebuano para sa Agimat Party List. Kaya ako yung naniniwala
na sila magiging boses sa mga manggagawang Pilipino, no? So yung mga maliliit nating kababayan, umasa kayo na yung tugon kagad ng Agimat at hindi lamang Agimat Party List ang makakatulong sa iyo, pati rin po ako bilang senador ninyo. Yung init na pagtanggap sa akin nung 2019 nung ako'y tumakbo sa akin pagbabalik sa Senado, mainit, pero sa tingin ko mas mainit ngayon. Kaya maraming salamat po. At yung anak ko po, sa totoo lang, ang hirap pala pagka anak mo yung tumatakbo, tapos ikaw bilang ama, talagang you will do everything for your son to win. Kini si Queenie Holigon, UP Com intern alang sa MyTV Cebu. Sa pagtulad mo